Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko. Hello mga ka-Francel, praise be Jesus and Mary. Mayong buntag sa atoang tanan. Nanapunta sa atoang weekly nga paghatod sa inyoha o mga salmo. Mapost siguro na ako karon ang salmo para sa 13 ug ang -1. Okay, magbasa na pugtag mga comments diri. Pasalamatan nato kani mga nag-comments, mga bago nato ang mga subscribers. Daghan kayong salamat. Nanata sa 254 ata. Daghan kayong salamat mga ka-Francel sa padayon ninyo nga pag sunod sa akong channel, sa pag-subscribe, sa pag-follow, sa pag-like, then sa pag-share na po kinay mga ka-Francel nato diri nga gina-share ang ato ang salmo. Okay, ato ta sa mga comments. Ma'am Marife Ladion, grabe ni si Ma'am Marife. Igid ni mo absent. Daghan kayong salamat Ma'am Marife. Ana siya, thank you sir. Pasalamat sir sa tuang salmo nga gihatag. Kung mapansin ninyo na ako'y chords nga gihatag, i-comment lang ako ang mga chords kinsa itong nagagamit o chords nato. Pero na ako'y gina-post man po nga -1, siguro ang uban wala na nagagamit sa chords ani. Okay, Ma'am Nida Umak Dorias, ana siya watching this tune sir. Salamat kayo, always appreciated ang imong tono nga ako ang gigamit kada Domingo. Salamat sa Ginoo nga iya kagahay gihatagan og talento nga imo pud gi-share so ban. More power to you and may God bless you always. May God bless you always pud Ma'am Nida Umak Dorias, and more power to you ug sa imuhang katilingban nga imuhang giserbihan. Daghan kayong salamat ma'am sa imong kanunay nga paggamit sa ato ang tono sa salmo. Si Sir Lito de la Torre, ana siya sir, nakay English salmo sa September 6. Yes, nag-grant nato niyang request ni sir. Nahatagan nato siya og salmo, nakapost ko og salmo nga English. Og -1 po daw ana si Sir de la Torre. -1 sir sa English nga September 6 nga salmo. Okay, granted ni, nahatag nato ni. Maghimo lang ko mga ka-Francel, maghimo lang ko og kanang English nga salmo kung gina-request, kung na mag-request kay lisod ko basag English. Hello bro, thanks Virginia, si Ma'am Virgilina Dagami. Hello bro, thanks per me gyud ko maghuwat sa imong tune sa salmo. Thanks much. Daghang salamat po Ma'am Virgilina Dagami sa imong pagsunod sa ako ang ginapost nga salmo og paghuwat. Mga jud taong ginahuwat. Mo ni siya nga mas earlier kung ginahimo no, ginasigurado na ako nga Martes maka-post na ko. Kuan man karon na Monday morning na ko nahimo. Sagaran pud nagahimo ko Monday sa gabi. Wala pa man kuila kao karon, so naghihimo na ako karong buntag, pero unya pang gabi gid ako ni ma-post. Okay, mag-edit pa ko sa mga video ug sa mga audio. Si Sir Jimmy Meot, ana siya, mayong hapon na minaw na pud ko sa imong tuno sa salmo karon September 6. Nindot kaayo. Daghan kay salamat sir. Share nako sa kauban nga mga psalmist diri sa Santa Clara, Naga, Zamboanga, Sibugay. Salamat kayo brad na siya. Salamat pud kayo Sir Jimmy Meot. Kay ginindutan ka niya imong pa yung gi-share sa lain. Daghan kayong salamat nga daghan na bless nini nga to ang salmo nga ginahimo kada semana. Ug hello dia sa tanang taga Santa Clara, Naga, Zamboanga, Sibugay. Salamat kayo sa inyong katilingban sa paggamit sa ako ang salmo. Sir Lito de la Torre na siya mga ayo tako sir. Sumpay ni siya katong iyahang kuan ganina, iyahang comment ganina mga ayo English nga kuan.
nga salmo. Ma'am Marifel Adyon pagihapon, nindot jud kayo imong mga salmo sir, gusto jud ko magtuon sa imong tono. Lahi lang ginagamit nga tono dinhi sa amoa, dahil lahi ilang ginagamit siguro. Sa parokya ni Senior Santo Niño sa Clarin, Misamis Occidental. Salamat, daghan kayong salamat Ma'am Marifel Adyon. Ug diha sa parokya sa Senior Santo Niño sa Clarin, Misamis Occidental. Daghan kayong salamat ug hello diha sa inyong tanan. Tanang mga parish workers, mga lay leaders, mga ato ang pare din na si Father, wala ko kaila. Gusto jud ko magtuon sa imong tono. Ma'am Marifel Adyon, nakita na ko imong mga post sa salmo sa imong YouTube channel. Ayo man ma'am, nindot man imong ginahimo. Ayaw lang pugsa og pagtuon sa ako ma'am kay kita lahi-lahi tag strength. Lahi kag strength, lahi pug strength, lahi kog weakness, lahi pug kag weakness, iya man ta. Ang ato ang tono depende po na siya sa ato ang influence of music. Unsay imong influence of music? Ako lalom-lalom siguro ako ang influence of music. Ikaw wala po ko kabalo kung sa kalalom ang imong influence of music, no? So ang ato ang tono nga mahimo, mga ka-Francel, ang ato ang tono nga mahimo sa ato ang salmo, depende sa ato ang influence sa music. Then timan-an nato ni mga ka-Francel nga kada isa sa ato natay signature. Ikaw Ma'am Marifel Adyon, naapog kay nakay signature nga imuha. Ako naapog ko'y signature nga ako. Ang signature is signature sa music is kanang bisan pag wala mo kabalo nga ako anang hinimo o ako ang nagkanta ana nga salmo, ako ang naghimo ana nga salmo, pero madunggan ninyo na makaingon mo nga si Francel ni. Kanuman tungod sa signature. Panalitan April Boy Regino sa mayang signature. Napoy signature nga iya si April Boy. Ang Toto nga banda, ang Bamboo, si Bamboo, napoy si signature nga iya, no? Pares mo na sa ato no? Then timanan po nato mga ka-Francel nga ang inyong nagustuhan sa ako pwede nga dili magustuhan sa lain nga tao. No? Ang nakagusto sa laing tao pwede pud nga dili makagusto sa ako nga naman lahi-lahi tag choice, lahi-lahi tao kanang sani pagpili sa kung unsa ang ato ang ganahan, no? So di dato ma-please tanan. Ma'am Marife, nindot imo hamang mga tono, nindot imo mga tono. Siguro kinahanglan lang gyud kag accompaniment, kinahanglan mangita kag partner din sa imuhang katilingban para ma-develop ang imuhang paghimo sa tono. Congratulations Ma'am Marife Ladyon, no? Pero daghan kayong salamat ma'am kay na-appreciate nimo ang ako ang mga gina-post, no? Ang ako ang tono. Daghan kayong salamat ni ana ma'am. No, siguro one of these days makahimo ko og katong ginaingon ako nga Facebook page nato nga mga psalmist madaghan-daghan na ta para gihimo tag training siguro or saan na to paghimo, saan na to paghimo og salmo, saan na to pag-develop sa ato ang mga skills, talents nga gihatag sa ato sa Ginoo. Ma'am Marifel Adyon, daghan kayong salamat ma'am. Okay, okay pa, ingon pa si Ma'am Marifel Adyon pod. Okay ra sir, no problem. Makatuning ko nag-sorry ko sa iya last nga post na ako, nag-sorry ko kay sige request ako wala gyud ako nag-grant kay busy kay ko that time unya kanang komplikado to. Medyo komplikado gamay ang iyang ipahimo sa ako, kinahanglan og mas daghan nga number of days nga himuon nako
din ipit kaayo kay murag nakita na ko iyang comment murag mga Wednesday na niya, Friday na ipapost niya mo na siya nga ko nga nag-like. Sorry din naman po si Ma'am Maripela John. Okay ra sir, no problem. Daghan kayong salamat. So daghan kayong salamat sa inyo mga ka-Francel, daghan salamat sa inyong pagsunod sa kuang channel, sa tanan nga nagabisita sa kuang channel nga wala pa naka-like, wala pa naka-follow, wala pa naka-subscribe. Subscribe na ta para ma-notify ta sa kada semana na ato ang i-post na salmo diri sa Francel YouTube channel. Daghang salamat. Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Daigang Ginoo kalagko ug ang tibok kong kaugalingon, daigang iyang balaang ngalan. Daigang Ginoo kalagko ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, gibulong niya ang tanan mong kasakitan, giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan, gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Dili siya kanunay mga saba, ni magtipig sa iyang kapungot kanunay. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Ni mibalos siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Kay ingon nga ang mga langit
hataas labaw sa yuta. Sa ingon labaw ang iyang kaluoy kanila, nga mahadlukon kanila. Maingon ngang silangan, halayo sa kasadpan. Sa ingon ipalahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko, ug bahandianon sa pagbati. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko, ug bahandianon sa pagbati.